Alauna, 17 sa atong oras. Palakpakan. Thank you. Ginoo ko. Pila mo ka buhok, be. Ginoo ko. Huy, tulo na lang giga pamakpak. Kamu gyapon nagpaminaw sa radio station nga puros commercial. Munang wa na'y maminaw kay sa man yung stasyon puro naman na commercial. Pasayloag yun kamo ng good matupanidi kong Duterte nga I am so sorry. Pasayloag yun may gala kaya nga sa radio station. Kumabot kag tuig nga wag po'y commercial ang sunod anak manarado na. Una-unaan ninyo nga among pampalit og bugas diri o ang among pangkuan kay sa commercial ba ya pasayloag yun mi ha. Kung hindi na mo ma-blame nga di na mo maminaw diri kay perting daghanas commercial. Anyway, ano yan na po ng bayot ang inyong madam na willing muhatag o ganang inyong mga sponsorship. Depende po sa inyong mahatag po. Ano naman na siya ka ng give and take relationship. Kaya ang bayot half human, half or mababaliw to Tita Bernito. O oras na po, para sa ito ikadong adlaw, Webes o Biyernes na ni siya para sa itong Tita Bisyo. Para ni sa mga tao nga nagproblema karon sa ilang mga ipambati, sa ilang mga gugma o sa ilang mga sitwasyon sa gugma. Dili na to gina-judge ang mga caller diri kung nitipas man sila sa ilang mga hinigugma. Kaya mo na itong ginatao lang ta diri. We are just human beings capable of committing mistakes. Mo ginay rason sa mga manhak ay hindi ako mapayag ng ganun. Totoo yun. Nasoko na si Kuan Digong. Katong mga gipambati niyo diha nga abi ninyo wala kamurag yun. You love each other pero ay naibaw-an ninyo nga daday mo'y naday lain ang inyong mga hinigugma. May kahati wala ako sa puso mo. Mauna na. Munang gingon nga usahay ang definition sa blind kanang blind nga di kakita or ang laing definition sa blind kanang ingana nga dugay na day uyab si Mari ug si Pari. May kahati wala ako sa puso mo. Or maybe ang inyong mga kasing-kasing karong mga panahon na nasakitan. Kuan kayo ka ng it's so very painful. Ang inyong mga kasing-kasing naghilak, naghuhubels, huhubels. O syempre tungod kay sakit lagi, o nadain laing, nadain tao nga willing mo salo sa imuha. Nasa'y kanang shoulder to cry on para mo comfort sa imuha. Tutulungan kitang malimot mo siya. Ibabalik ang dati mong sigla. Or maybe, nailang gingon nga kung love you daw ni mo ang person, you have to let him or let her go. Or kung sa manggaling, abi ni mo ka muna, kaya naglips to lips na waya mo. Natulog na mo, nagdungan sa usa ka balay. Nag-holding hands na mo. Sige na mag-ubang bisag asa. Tapos nagselos ka. Ginanay ka. Ano nagselos man? Takita ba di ay? Pinahilig mo lang ang puso ko. Ang lahat pala'y di totoo. Eh kung nagsaba palagi siya nga dula-dula na yung tanan, may pang nag-sports attire na lang ka. Hindi ako isang laruan. Bosa sugdan na nato ni nasa linya sa telepono mga igala. Ang atong unang caller. Hello, may ngapon. May hapon kita. Hi, hello. Kumusta? Kinsa man ni? Pande ni Tita, si Judy. Si Joji. Pila edad ni Joji? 28. Hay! Kaibigan lang pala. Oy, si Joji. Unsa man ni siya? Single, nagtrabaho, estudyante, inutil. Ay, nagtrabaho ako, Tita, pero kani siya akong likwan sa inyo. Dili ni siya ako ang problem. Wala kang kinsa man ni alangga.
Nakuha ning amigo, tita. Ay, pakailamera ka, Sab. Sino sa mga Pakailamera, labakera, sagdi na sila mga problema. Problemahin yung mga own problem. Okay, naminaw siya. Lisod na ba nang burabito ka nang nakaihubak, tang imong igsoon mo imong gipa-check up. Lisod pa ginay so siya mo ingon sa imo ha sa akong pangutana. Nasa sa imong abay na lugar? Yes. Sige, bantay ha. Okay. So kasi pangalan sa imong amiga? Si Jan. Si lalaki ni? Yes, di. Lalaki. Lalaki si John. Dili. Mayo, bayot ba ka ha? Or unsa ba ka ha? Lalaki. Tapos sikreto rin yung relasyon duha. Anak katubag, So, kamo duha, sikreto rin yung relasyon, anak lugar. Dili. Mga adik na sila. Kami bitaw diri kay nagyay may kuan God's gift, makabalog yun me. Na feel yun ako karon na dayon. Nga nagyod sa inyong something sa inyong duha. Wala, tita, oy. Sige, unsay problema niya? Kuan man gud, tita. Minyo na siya, tita. Tanawara, tagiaway na ka sa asawa. Ay, sa tita ba? Wala ko na Stop it. Stop it. Sige na, ano di mo gusto mo sulti klaro kay ano di mo. Sige, na si asawa tapos. Nasi asawa. Nala sila dua ka anak. Minyo na sila. Mo galing, asawa galing. Ikaw sa dito kay last ka na ha. Karon. Paan ka nang... Mura bitaw nga something third party sa relationship. Og ikaw to. Hindi kita mura giriak siya. So ikaw to. Dili ikaw ang third party. Dili ko yung bako Diyos ko Lord. Kuan, murag na nga nasapo namang good niya. Nasapo na sa asawa. Ha? So nasapo na sa asawa. Nasapo sa kumigo. Ang iyang asawa? Yes. Nga nailain. Ha? Nga nailain ang iyang asawa. Nailain lalaki. Hala. So muna yung gicheka sa imo ha para maganahan din ka sa iya ha. Ano ba mga lalaki? Magsistorya kunwari nga, dautan ilang asawa, ana. Ay, paminaw sa bawal na. Alam na, Diaz! Ginoo ko! Nangugat na mi dire! Bita. So nasap na niya. Yun sa pagsapon. Kanang, basta nasapon na gid niya sa text, sa Facebook. Kung sa may nabasahan ay I love you, kung sa manong nasa man. Mga picture sa lalaki, together with his wife. Ay! Walay mga sapot, anak lugar! Even, or mga nadag lang, mga something na nag-upload sa Facebook. Ba, malay mo, nagpa-picture lang. So, kibali ang picture, burag, klaro kayong ebidensya, anak lugar. Kami naman yung wife nga, maugin, nakasalay ang wife. So ni Ami nagiday lugar may gala. Okay, tapos? Ayun, karon. Nawala imong signal. Ama ka ni padulong. Tapos, nanguyab din sa nimo. Tama kayo. Wala pa. Sorry, naguna-una ko sa iyang plano, sorry. Sorry, nauna na ko yung mga plano sa imuha. Sorry, you kayo. Matagal na ko sa idea sa iyong buhaton. Okay. Dili man, kuan, na din siya, na-meet na friend. Taga-Gaisano. Dili taga Aurorama? Hindi ka po sa Rama. Mas gwapang sa Aurorama. Kay si Miss Globe pa lang dia, sexy na. So, mga kuanda, mas gwapa. Charot. Okay. Tapos, nakita nga friend. Siya na-meet na friend. Dahil nagpakita, manggod og nagpakita og motibo. Pero di na ba? Nagpakitag motibo. Mulakaw siya ka ng iyang itaplis yung sayal. Tawa sa mamanti, ana. Alala. Nagwapo kay siya. Yun sa lugar. Basta siya na po yung nagbutang-butang meaning. Pero di man di ay, ginoo ko.
lagi. Suko kay kadiha. Ikaw mong guto'y gahatag o motibo ba? Wala pa kita na uman, char lang. Kami mong gutri, kabalo namin sa sugod pa, kabalo namin sa ending, ani ba? Ayaw mo pag ginala ka, dito tanan. Hala. Ang ako, ani ba? Ano suko, gigayo ka ba? Ano, usa gina mo relasyon ang lakihag yun? Kaya ano, ikaw mo na imong spokesperson dire. Pwede lang anak ko yung gisultihan ko, tanan halos manggod kami tanan. Oo, strong na kayo sa may galas ako, gigipagtanggol ang lalaki, oh. And now I'm falling. Kabalon ako, so nasa'y gusto, tang resulta, nagselos ka. Wala. Ay, pangutana. Naanay siya pangutana. Sayang buhaton, giga ka awkward, manggod siya. Kung mag-uban siya sa iyang friend karon. Yung iyang wife, wala na nag-uli-uli. Kasi ba, nasa'y plano ng iyong friend lugar? Nasa'y plano nga manguya, ba na? Murag, na daw siya plano. So, ang iyang pangutana, unsaon nga? Sayang buhaton, kay murag ka awkwardan siya. Mag-uban siya sa iyang friend ba? Kay murag sa iyang una-una pa iyang wife. Kay love lagi. Oh, naraman din, naram tubag. Kailan makang wife, di i-win back niya iyang wife. Ha? Muna ginaong giingon lagi lisod, kaya ni mag-advise sa katao nga di mao ang nagbati. Gusto na ko na yun sa imo nga, ani mong buhat, alam masukok ko karon sa imo, ang ating spokesperson ramang ka. Ngatawan lang taani. Dapat kasabaan ako ng lakiya sa imong abay karon nga naminaw. Ikaw, mag-yun-ingon ka karon nga, mag-yun-ingon ka karon nga, love ni mong asawa kay love lagi. Tapos karon mag-yun ka karon, anak kay gusto nga diskartian nga babae, pagpakong tanon mo karon diya. Oh, pati ikaw ba, sukupog kay kang, anong dili sa imo na padulong, anong dito sa Tagagaysano? Klaro lang yung kaayo na ba? Magaling ko na ginana. Oh, tanaw, imong tono ni mo karon, tanaw, suko kay kastanan. Ano kung ipaglaban yun mo ng lakihagon? Klaro kayo nga nasa kay something, ano niya ba? And now I'm falling. Kaya na mga silan. Oh, si, mas lami ng minyo. Kaya pag mo yung kadili mo text, di good mo text. Oh, tanawa, nawan din nataranta ka na. Wala mo na-realize, bitaw bang ano ko man ito yung nag-storya ni Katitabi? Ano ako nagkikasabaan na iya maning sala? Amin, ano nag-telepono istorya na Titabi? Ano, ni mo? Lisod lagi ka na kasabaan nga di man na si... Oh, sige, niya. Kaya problema man mo, istorya ko karon, ikaw may masuko sa ako, dali man ikaw akong pasabot. Di ba? Oh. Nakay botilya diha? Wala. Pakibunal sa ulo ng lakihan si mong abay. Palihog lang. Tutob sa kanang mugawas yung utok. Ayaw po rin, inapos siya mga anak. Labi siya yung mga anak. O si? O, tanawa. Nasa yung mga, number 1 yung mag-isutin kanina, kay love laging asawa. Karon iyong kang ayaw po, kaya nasa anak. Takaroon mo, ingon mo karong, ipadayon niya mo, diskarte siya ng babae. Pagpangpakog ta mo ron. Gusto naman siya mag-move on. Kaya murag sakal na kasi siyang situation. Oh, si, o, suko na kay ka. O, nara, number 1. Akong buhaton, magpuyo sa ako. Ay sa pag kuan-kuan na sila yung babae. Solbaron sa nako ni akong problema sa akong asawa. Dili kay problema man gud sa ato agod, tungod kay nanatay nagustuhan, hay nita mamikil sa tong asawa. Kung natay problema sa tong relasyon, solbaron sa. Kung di na gyud makaya, wala na gyud magtarong og bulag, magistorya, imong anak, ikaw bantay, ako mo sustento ana, ayata mo proceed. Ang problema mo sa mga laki, mo diskarte na galiglain, nanay bag-o, mangita nagbikil, akong asawa actually bagtakon, maguna, tagabasa yung ilok. Actually, wala gyud mi kuan kay shaky yun ang mong relationship kay, ana man dahil ng cheka. Tahan to mo hindi siya, actually, may pakaba kay makasabot yun ka sa ako, Hey! And now I'm falling. Karon nga sa ano, kabalo naman sa land background. Mo palagi mo, karon ko nangutana mo sa ko, nga akong baton, Ignacia ha. Ang akong buhaton, magpuyo ko, kalimtisan ng Tagagaysano, ipadaplin sa na, solbaron sa nako ang sitwasyon sa akong asawa karon. Magklaruhay, unsa man gyud kay kung dili na, magbulag tagtarong. Bulag tarong, unsa man ang asawa, responsibilidad na anak imo diha, kana imo diha, ana. Mo sustento ko, bulag tagtarong, ayat ta mo sulod sa laing relasyon. Kay kasagara mga sakit sa laki, mangitag bikil sa asawa, kay tungod, nakagusto naman og lain. Di ba?
O ikaw lugar, kung for example, ikaw lang ga, nakaibana, tanawag tanawar gyud. Giputol dayon. Gituok may gal ang iyang collar. Dos caliente, dos caliente. No, nahilom ka, Joe, pag-advise na ako, Joe. Kasalanan ko ba? Ano suko kay ka, Joe? Pag-iuna ako, Joe, nga, mangita mo bigas yung asawa ko, mga mga mong lain. Ano nahilo mo diya? Wala karon muna wala maminaw na to mga taxi driver. Kay uban man nila karon project ay nadang MR karon. Dito sa Pikas kay way commercial ta na pag cellphone panghatag. Muna wala tayo listen na undangor to ning programa. Mag-change tag adlib na mo kwanta mo push ta sa bawal na pag-ibig. Take it. Wala ka sa kana driver wala ka na maminaw na to. Ito lang ka pati si Lito mo action na po nagtipas ba? Uy, siguro si Mundix karon gipalo na po niyang radyo diya. Sama. Pasay luag yun. Dok. Hello, may hapon, Iber. Di lang ko ta mga soko diri. Ginugo si Tita. Si Kuya Joe, si Tita Bini. Caller ni mo ni ganina, Joe, kay nanawag siya last kay 10:55 a.m. Mga solid MOR gid ni. Pakipatay sa ko sa radyo palihog. Sige. Diyos ko, ginoo ko. Kuya, Okay, kasi pangalan ni mo lang ga. si MM dahil ko. Si MM. Langga, ayaw na padayon na mo pagka-inlove sa ka-DJ sa morning. Paasa lang mo, ana. Di ba talaga langga? Pila edad ni mo langga? Ako, 28. Ay, 28. Hinog na. Sa man nagtrabaho, single, inutil. Ha? Trabaho. Wow. Asa ka na nawag karon sa iyong gitrabahoan? Nanawag ko din sa trabaho. Kani ko anong cellphone na nila pang Okay. Unsay problema sa minyo na ni dalaga pa? Single mom. Dahil ko inaapit ng isa. Gadyo lang, single pa ka, so wala pa ka na minyo lugar? Minya mo, kuya, bago rin nabulag sa kong gana. Kanang kuan gyud kanang kasal gyud nga pagaminyo? O live-in lang? Live-in lang. Live-in lang. So wala na siya karon. So live out na mo ron. Wala naman out naman siya sarili, so live out na. Sa una live in, karon wala naman live out na. O say problema man karon lang ga. Parang problema na kuya ba kanang kanugmaan ko mong siya. And now I'm falling. Diyan lang. Ngano tuod nagbulag mong duha? Bulag niya ka lang. Nalangta mo siya uglain good. Nasapon ni mo or gibulagan ka tapos nangita sa glain? Nasa kundin na ako siya. Kadyo lang ka. Ang ako ma-advise niyo siya mo na. Ito, pakitag signal. Pero nawala mong signal kalin. Onsa to? Giyon sa ni mo pagsapon? Nasapon ako sa text, sa cellphone niya. Nabasahan siya mo nabasahan. Nabasahan ako kay gabi ka ng kwan, nito siya, nakabalhabal. Alam mo ko ito, kanang kadlaw na siya makauli po. Taga-uli niya, hupog, walay kita. Saan yung trabaho di ay? Namaligya, kuan ka ng lato sa kugon. Namaligyag lato, tapos kadlaw na mo uli. O karang kuan mo, sayo uli, mga alas 12 sa gabi, maghabal-habal din na siya kadlaw. Kay sideline mo po siya habal-habal. Ala, siya na din ang hardworking. Ala, oy. Kanino doon. So, grabe siya ka-hardworking din. Namaligyag lato, tapos maghabal-habal.
Oh. Tapos naigihabalain. Oo, gibalbal siya glain. Ala? May bastos. Ano ba? Ikaw siya basig judgmental ra kag. Ano ko pagkabalo? Nakita Siyempre, niya. kay nasapon magud na ako sa text studia. Unsay nabasahan nimo sa Daghan ko text? nakakita sa ilaha ba mga kauban na mamaligyaay diya sa kugon. Unsa may kuan? Unsa may nakabutang sa kuan? Unsa may nakabutang sa tingin na lami kayo ang lato, imig yung gikaon ang lato. Analog ka? May bastos. Dito pag istorya lang ka. Nila nabasahan ako sa text. Unya na sa dati, lain na po ang lato, ha? Analog ka? Ano na, usay kay magayo man ang mga coding. Uy, kanimong ang lato ba, basa-basa na. Tilain na po Nami doon na niya. na to iya oy gisasawa sa suka. Oy! Para siya sa nang laptop. Ko nagdagat. Hala, parat-parat daw ang lato. Ala, dita kumpiyansa. Kaya ang parat-parat trabaho kay butangan nag-tax. So, sa'yo mo nabasahan lang ka, ana, nag-iuyaw, ana, mga I love you, ana? Kuan niya kanang nyana siya sa text ba nga. Siya nga lang na ilang tinawagan siya nga lang nakaabot na kasi inyong hana. Ala, Ay sa inyong asawa na siya. Ano siya nga naas ko na magtita daw po daw kuno sila utulong mo kananiyan siya nga lang. So, wala lugar nag-i-rescue. Saan mo, gikawat ni mo ang cellphone, ana lugar? Kuan natalsa-talsa may cellphone sa kong Paris. Tapos, ginsan mo pagbasa, imong natulog sa imong giukoy ang cellphone, ana? Wala, nakita na ko sa Urubak sa kwanto sa motor pag-abri na ko kay Hindi ka na naging yubak sa motor, lang, yeng! Ako na ganyan na biktimaan. May bastos. Giundang naging si Joanna, ang iyang mga yubak ang puro na trapo ang sulod. O sa mga asawa na yung mga motor ka ng mga yubaks, mga blihin ninyo na. I-check ninyo na yung mga cellphone diya nga walay sent messages. Wala minaminaw sa ato, ani ba? So nabasahan gini mo. Nabasahan ako din. Unsa may lesson ato? Ang lesson ato dili ta mambasa. Tanawa na sakitan na noong ka. Ako magikuha dahil ang number sa babae niya. Napa-accept ko nga iyahang magulang. Magulang sa Paris. Niya na siya nga hello, kinsa niya na siya nga. Karang magulang ni Kuan, si James nag-uban gabi sa nga uti, uban mi sa uyab mo ni GC sa nga uyab mi. Kami man nag-uban gabi. Agoy, ginawa ko na bulabot! May kahati. Akong Paris sa tulog. Tanawa, Lagi kay. So tanawa lang ga, tungod sa imong gibuhat lang ga, nanginit imong ulo, di ba? Dapat sa Ako sunod. tulata. Mo nang dapat sa sunod, di gyud ta mga bre o mga cellphone. Tanawa, o kinsa may nasakitan karon, kinsa may anamula, di ba? Ikaw rapon, o di ba? O di pag sorry lang ga. Ano jud na ako cellphone, lisod po din ako agrihan kay na agree message dude. Mo na nawa sa'yo, okay, Ginoo ko. Dari nag-text, oh, God is good. May bastos. May bastos. Uy, real, di na ba yung lali? Uy, mutugyo ko ano, lagi na yung mga gahom ang mga bisa pagbutag kung sa mga picture ng mga cellphone, pag gusto yun sa Ginoo nga masapon ka, nagi may nga na, mukalit nang siya open. So karon nasuko ka, so meaning to sa imo dayong kuan, si tawan ni imo, so ikaw may nakipagbulag. Ako siyang gignan niya. Dito, magbulag na lang tag. Uba na lang mo sinukabit ito kay may tayo pa rin sinukabit kay mas siguro kumudala mo nang mangita kag lain. So naingon din ka nga, Tuan, kaya hindi mo ko kabalong dala siya. Kabalong na siya dala. Dito ka, mag-uban mo. Uban di siya yan. Ihakot siya mga sinima. Dito siya sa Bichukihan. Dito sa Kristan. so pag ingon ni mo layas, so diretso din siya ni Adto. So nilayas mo din ka. So lagot kay kadiha, ningon din ka nga, samo kayo pag yun naulayas, nilayas yun ang kagwang o. Ay, usahay, abi na to, maglulul ang laki mo nga si pasaylo ako. Ayaw ko pala, abi mo, ano mong expectation? Ang ending, layas ito, layas! Timing kayo, kay nagpak na kudaan. Sige, bye. Tunawin sa barkada, Brad, okay na, Brad! Free na ko, Brad! May bastos. So, karon, fast forward, ang ending karon gimingaw ka sa iya, tubag. Gimingaw ko sa iya. Ay! Anak siya.
Pila ka buhok? Duha ka anak. Kadyo lang, nag-text na ako. Familiar lagi na, Bi. Hoy! Kumaris. Kinsa kaniyang pasabot na familiar? Malo ka. So, ang problema karon kay iyang sala, klaro man, iyang sala, iyang dakong sala. Busa na nga muhi kami sa Tamiya kanunay ulay. Ay, bastos. Tapos karon ang resulta, pag ingon ni layas, nilayas po noon sa diretso. So nisamot ka kalagot ang animash. Nilayas giday ganahan giday siya nga magbulag mi Ang problema karon, Ganahan dito siya, ang kuya. problema dugay rin siya nag-anto sa imong itom nga ilok lang ga. Dugay na din siya nag-anto sa imong gabasa nga TL. Char lang oy. So karon problema nimo karon gimingaw ka sa iyaha og love pa nimo siya. O gusto nimo nga magbalik mo despite sa iyang sala. Gusto mo ko mapigbalik sa iyahaya. Mulat ako kung kanas siya mo ulit sa mga. O tanawa ra gid may gala oy Ginoo ko mo na lagi ni akong giingon lagi ba. Lisod ba ni sa anay lang no. Siyempre nay uban mga tao karon i-judge kamo yung nga kalay man ka girl. Bulagin na siya girl kay gibinuangan ba? Di ba ana man ginano? Pero sometimes dili man gud kami ang naghawid sa imong gibati karon sa tinud anay lang nga istorya no. Kaya siyempre na po may mga pinagsaman. Kani ba first time ba ni nahitabo niya nga naging ani siya or karon lang? Ikaduha na ni naitabo kuya eh. Sa primero na mo nga anak, nagbinuang yapon siya. Tabaw siya sa talang niya sa una. So hantog karon? Gusto mo mangyapon ka makibagbalik nga nakaduaan ka naman di ay. Hala na putol Ginoo ko sayang kay may gala. Tawagan na nako bi. Tawagan ako kay Borag in fairness, Borag worth it ang iyang story. Ay, di mo. Sorry, di mo. To nawala na noong kadyan lang. Di mo. Kani ba to? Ay, sorry. Dili ko sa receive call. Kadyan lang ha. Kadyan lang mga guys. Receive call. Nara. Nara, kadyan lang. Gani. Mo ba ni? Budi mo ni mo? Today, 1:33. Okay. Nino ko diri sa Minute Burger dool sa COC. Kabalo ko sa burger. Hello? Kuya. Ikaw ni? Okay, sige. Ato lang dalion lang ka. Kung nanawag ha. Tag 50 pesos na per hour. Kadyan lang. So, nga nung man tuod, nga bisag kaduha na, naklaro na nimo nga na ikaw, nga nung gusto pa mangyapon ka makipagbalik? Itagaan mo ko na ko siyang chance to yaktay. Mo galing, takaroon, nakaduaan naman sag ka. Anong gusto mo? Gusto mo mga katuluhan pag yun. Dili na niya, oy. Di na ko. O mo galing, tanganong karoon Nalaman lagi. ako sa iya. Mo galing. Nalaman ako. Wala man ko i-question na ng love. Sige, fine, love gini mo siya. Pero, klaro naman gugaayo nga gabinuangan lang ka. Hantog ka no sa mga mo surrender. Kalima, kaunom, kapito. Kapila man din dapat masayo ko sa kalalaki para maingon nga tama na. Kanapulo? Dili sa ikaw. O isa, mo galayong pasabot sa imo ha. Ikaw ba feeling ba nimo wa na lang makagusto nimo? Dili ba kay nga nanambok ba ka karon? Nalusyang ba ka imo pananaw? Dili kuya, nagwapan ako sa pananaw. Tanawa ra gyud. Feeling nimo sige, kani tinud-anay nga istorya ha. Feeling ba nimo sa karon sa imong itsura karon feeling ba nimo wa nay makagusto? Feeling jud na kuya, wala na yung makagusto kay naana mo kuy anak. Sa man imong lawas, sa itsura sa imong lawas de karon medyo sa nanambok Sabi yun. Sabi na nangitom ang tangkugo ilok tuhod No, but because sometimes kita manggod, pag kita manggod, mo judge manggod sa mga tao na maingon og bulagi girl, kay napaylain lalaki. Kana kung atong gi-imagine si Ann Curtis ang gibinuangan. Di ba? I mean, tama ba? Kung atong gi-imagine o sa ka Ann Curtis nga sexy, guwapa, or Nadine Lustre nga sexy, tagibulaga, makikita nga daghan pa girl. And right now, nangutan ako sa imo, to be honest, ikaw pre sa imo, ang imong itsura karon medyo, ikaw nag-ingon mismo nga medyo tabiyon na ka. That's why, ang uban mga babae, bahalag kapila sila utro-utrohon o ganang masakitan, magpabilin sila because na sila feeling ani, nga buragwan lagi makagusto na mo. Sayang po ta. Number 2, nahuna, sus, di ko gusto nga ma-broken family, kay unsa nala akong anak, walay amahan. Ingana ba? Tama ba? Ingana ba yung pangunahuna lang nga mo nang gusto ka nga dili gyud magbalik gyud mo duha? Oo, nana dira akong pagunaw na uliya. Ang problema mo gud ani lang ga, sige to imong name galing?
MM. Ang problema mo na to ani mo nang kita makipagrelasyon, makipagpartner because we want to be happy. Malipayon ta ba? Kana bitong mumatata, excited ta, mumatata ganahan ta mo trabaho, gusto ta nga mo taas pa tong kinabuhi because kay ganahan pa ta, di ba? Ingana man god. Ang pangutana diha, happy pa ba ka? Nga bisag ingana mag-ingana gyapon siya. Dili ko happy basta inaanag yapon siya. Exactly. From problema man god, if you're saying, like, for example, mobalik ni sa karon sa imuha, and bisag kabalo ka nga chick boy siya, buhaton niya gyapon sa imuha, ug tungod lang kay gugma nimo siya, o tungod kay gugmaan gyapon ka sa iya ha. So kung imo kisang gidawat ito ana, ayon na gyud pang, ayon na pagkuan, ayon na pag-expect pang ayon na pagreklamo pa nga baldagan sa chicks kay imo na po siya gidawat. Wan man niya kanang nigmaan ko sa iya pero dili na ako makigbalik sa iya. Love ya po na ko siya pero di na ako makigbalik sa iya kay kadua na Susubli itong pangutana dito na wala kita naman ka ipagbalik. Susubli itong istoryahan dire. Susubli mo pangutana sa ako adi ay gusto lang nimo i-confirm kung tama ba imong buhato nga di ka makibagbalik. Oo. Oh, yes. Kumatong istorya, alam mo kasabot ko langga, sayon ra kini isulti nga pangitaglaym bulagi. Pilan yung anak duha? Oo. O duha pag yun. Kabalo ko di ilali na bakit trabaho karon. Kanara Mamaligyaay lato. Basig wala na iparat imong lato, basig mas fresh tong lato sa pikas. Fresh pa ba na imong lato, basig luyat na imong lato langga. Wala akong lato kuya wala na lato nga ni kuan di siya na gi-deliver gikan sa Bohol. Namlalbaho na lang po. Wala na lato di ay. Oo. Pero fresh pa na imong lato langga. Tamis-tamis pa na imong lato. Parat kayo. Di langga. Kay para talaga ni mong lato. Masing katong sa pikas, medyo tamis-tamis pa. Kaya naisagol tabon-tabon. Diyos ko langga. Di langgaan na lang. Karong baon sa man siya, nag-communicate pa ba siya sa imo? Wala na. Kanang karon kuya kay as a friend naman ako So wala na gid siya. Wala na gid siya ingon nga nanguyab, nag-sorry, makipagbalik, wala na gyud. Wala. Oh, mo na nakalisod labi na sa inyong mga babae. Kay bisa pag mo yung kakarong love nimo kay siya, gumang kay siya, pero kung siya mismo di na gid siya, gusto din na siya magipagkuan sa imo ha. Nawa kita choice, di ba? Oh, Kailangan kita mag-move on aning mga butanga, pero maybe kung siya may amahan, nagyapon siya obligasyon sa imong anak. Pero kung may yung kaukuan, siguro ako, to be honest, gusto ko mag-exercise ka, magpagwapa ka ulit, tapos kailangan na balik alindog program. Di ta kaingon nga magpaigdahigda lang diya magpayagit na lang gyud tan-awon. Mahalin pa ta, pala mo edad. 28. Ay sus, Ginoo ko na pa na mahalin pa na lang ga. Mahalin gyud ng 42. Ano, 28, bata. Ay, gwapa kay ng 28 lang ga. Na yung mga lalaki nga gusto ng mga sexy kaayo, kanang gusto nila kanang naimino fats gamay. Kay sama sa barbecue, kung walay fats, walay lami. Saan na imong vital statistics karon lang ga? 32, 52, 2 por 2. Sexy pa ba gyapon ka? Oh, kuya. Siksik ka, kuya. Pila may imong vital stats, B. Sige daw, tanaw na to, B. Sige daw, pila. Wala ka akong gikuan niya. Ay, ito sabi, kuya. Chabi, mas lamigil na kay bisag asa pislit, pugsit. Okay, sige lang ga. Tanaw ni mo, wala man tay choice. Ya, wala po siya nanguyab. Di mamugbo na lang ta, mangita og unsay lain. Focus sa kids. And eventually, magpagwapa. Di man po ko sa ingon po nga magdalig yung kapangitag partner, pero at least alagayan ka o galingon. Okay? Love yourself. Mag-diet. 1 cup of rice. Wa na'y soft drinks. Wa na'y tubig na lang. Baklay-baklay ginagmay. Para mo balik og pagkahuot ang atong mga panit. Okay? Taka ng 28, so mahalin pa na lang ga. Ginoo ko, ha? Okay. Okay. Bye. Thank you lang ga. Bye, kuya. Kung blood pressure, ni taas, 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 taas,